Maayong adlaw sa tanan. Ay ka may ma'am. Ayan, may adlaw na may karon maghilot na pugko nya. Shout out ako mga subscribers nya. Kuba sa iyong mga pamilya diha. God bless sa inyong tanan, no? Nya, so wala pa ka subscribe na mo sa kuang YouTube channel Eric Hilot. Ayan. Huwag na mo mga pangutana, comment lang mo sa ko YouTube. Huwag na mo mga pangutanang mga problema sa kalawasan. Mga tudyaran wala gyapon maayo, no? Para kay ma'am wala pa maayo. Anay gyud sa nako. May hapon ma'am. Unsa gyud pamati kay mo ma'am? Sakit lagi kung kuan. Oh, likod. Dili dapit sa may pako-pako? Dili dapit o ya dapit ka. Natunga sa abaga sa pako-pako. Unsa pa gyud? Mamugnaw, unsa pa? Wala na lain, mga pamoy, panganay. Ang masram sahay. Wala na lain, sakit lang likod, abaga, ano? Ilan na nakaadlan mong pamati? Kuan na ano? 2 weeks na. 2 weeks na? Lagi magnan ko siguro. Tama na. Hindi ka pwede ko pauga. Mapauga na sinto. No, magkapuhan din nato. Pauga na siya, mapanungot na na siya. Ano kay mapiktahan na itong ginhawa. High blood din. Ayaw kong tanang high blood mo sa kataas. 160 over 100. Wala mo kag-high blood. Pero anemic na magkakaroon. Okay, nervous naman. Asa ganyan yung address mo? Diha, first gram. Sa Bang sa kuan, Lawyer. Clarion. Hindi. O first gram yun. Clarion, dito. Sa Dito dere mo. highway. Shout out sa taga first gram. Motor cars diha. Apan ana. Shout out sa taga first gram, Vigo City. Okay. Ha? Shout out sa mga friend. Nanando sa YouTube unya. Ayan. Katawa ni. Ilasar ko bang. Paningot na ko. Kanira ka naman ma. Akong wala ba maay sakit. Sakit ang kamot? O sa baga? Sakit. Kani nga baga irog mo. Ana. Kani may irog mo. Ang kamay balik mo. Kana. Ana okay na kana. So kamay daw sir. Okay na kana. Gusto mo naman eh. Apo? Yung nabig mo anak? Apo na din eh. Ilan naman din mong apo? Ito? Pinamagwangan na eh. Ilan naman din edad mo? 16? 16? Ah, 60. Dua, senior na ko. Yeah, na. Ay, wala na. Undangan man ako ang kuan. Pensyon na. Lapas pa. You hurt me.
Ayun na.